Gipalitan siyang papa og dulaan mga bayot. Nakagawas mi karon kay pertig yung hilakan niya niya mga bayot kay magdula gyud siya sa gawas. Wa koy ilis gyud tawon. Mo pay pagmata na mo. Gilisan ako siya dali kay hintudlo din siya diri sa gawas. Ginan ako siya harat og ganun gapalit-palit karang dulaan na. Lantawa karon oh. Di na makigsulod mga bayot. Unsa naming orasa diri tawon, wa pagid tawon mi ani oy. Wa pa mi ki sa among ngipon kay pa mi kakaon. Pero gasugod na niya ko ang anak direk bungkal-bungkal. Langga, si hi Nakpi. Hi. Langga. Karine. Pating hilaka na niya mga bayot. Oy, kay kanang magtuman ba kung sa iyang suoton. Mo gini amuang kanunay awayan mga bayot. Kay tumala na kay ni siya. Kung sa suoton, ginaganahan sa suoton mga bayot. Iya ginang patuluan og luha. Lan tawag unsay gibuhat sa akong anak nanguha og bonbon og iyang gisulod anang balde. Lami gid unta tong balas ba kay di siya mahugaw. Lan tawag na siya oh. Gipinli niya ang kuan mga bayot, ang bato ug ang bonbon, ra iyang gisulod. Ang bato mo iya ang gipang kulik niya sa iyang mga kamot. Langga. What is that? Nice? Huh? Butterfly! Hugaw kay nawang butterfly. What is that? Butterfly! Imong muta oh. Hinsulod na dami diri sa balay. Ang akong anak, ako ang ihatagag chire. Kaya ron pais na kon, hinoong ako iyang gipakaon. Perte pa niyang lipaya nga ako mo hingkaon anang iyang gipang tonol. Ambot pa ning anaka nga nung di man gini siya ganahan mukaon aning mga kalanuna. Dayon karong mga panahon na, iyang pagupahan niyang inahan. Kay hunahuna siguro niya, matay ni nawong sa kuang inahan. Di gyud mag-drawing kanunay. Mao nang gidali-dali niya kuha sa unos sa nga kuang mga sitibritsi sa nawong. It's a beautiful. Very beautiful daw. Very beautiful pa ni siya kung anak nga naingon na mga taon kong unggoy. Ano ay? What? Gipangita di ay niya ang maskara. Kaya ako mangong gitaguan. Kay bisag asa niya panghampol sa ako ang nawong. Himpalit day ako ang ugangan sa sanina sa ako ang bahandi maunay ang kolor. Wa ko ganahe den si Karina og magsuot ani kay akong gipasukod wala siya gasayab. So mo nang akong gilisan akong bahandi kaya mo nang pailisan pong sa ninaa. Ready na niya akong kauban dreo na malong pagsuga. Pero di gyud niya kalimtan niya yung chocolate nga kanunay niyang bit. Maghilak ang bitok ni Karina og di na siya makakaon og chocolate sa usa ka adlaw. Alas 7 na diri sa gabi. Mao nang okay ra kayong manggawas may di ra may malagtom ani. Padulong na may sa tindahan nga amo ang adtuan. Daghan kay mga bulwa diri mga bayot, mga syakoy ug unsang klasihan ng mga pagkaon. Hinsulod may diri sa tindahan kay himpalit ang ako ang ugangan og tubig ni Karina. Nangayo man gud niya ko ang kauban unya wa ko kadala og tubig. Klase-klase din ng mga dilata diri og mga chips. Pero wag ko katagbo og kalanon nga pariha sa Pilipinas. No, I don't. I want like to. Nauli na dami diri sa balay. Gadali-dali may kay gigutom ni nga akong kauban. Humagkaon ganono I don't naman ni siya. Mao day ni ilis atong sadina nga amo ang gipailisan. O di ba naara gihapoy pula kay ang inahan manggod paborito ka niya ning kolora. So kamo na sa puto kung sa gisulatan na kay hasta ko naglibog ug unsaon pagbasa na mura magnilatin. Dahil na akong ipakita ninyo ang among hugason. Kada kaon na mo dire mura may gapatawag og komboy. Kay purya-buya gid taon ning among hugason gahuot diri kanunay sa lababo. Pero magic ko na ako naglaba karon. O di ba limpyo na kay ning among kusina. Siya rog di malimpyo nga pulo ka bukol mo igatrabaho ana. Namo po day ko gahapon og chiri sa gawas. Mao ni tanan akong nakuha o sa kabulunan gyud taon ni. Dadi ay giluto ang akong ugangan drink kalanon. Miningon siya abriha ang oven kay mainom tag kape atong i-partner atong ato ang giluto. Lami din ni siyang kalanona, butter may palaman ana. Alas 9 na diri sa gabi. Gilutuan na nako siya og pan nga gibutangan nako og itlog. Butter day akong giprito ana. Kay mukaon magud si Karina ani. Solbad ng panihapon ni Karina ani puribuyag. Duha ka paa nga manok, duha ka baba nga mukaon. Nagluto di kog sudan diri. Piniritong manok, dayon gisagol lang pud nako ang potato. Kamera daing duha sa akong ugangan mukaon ani karon. Kay ang duha nako kakagupa
mutambong sila og birthday. Tinapulan din yung pagkalutuan. Kalantawan ninyo, gisagol na akong karning manok og potato og luto. Double purpose din tipid sa gas, tipid pa gyud sa edible. Milabay ang pipila ka tuig, luto na gyud ning sudan nga ako ang giluto dire. Di lang tamo pakita no kung saon paghungit namo. Kayo nyag makita mo sa amo ang dagko kay mga baba. Nauli na day ako ang duha ka kagupa. Hapit sila sa daplin-daplin kay namalit sila og prutas. Fresh mango didto ang mga prutas. Kay ang tag-iya maugyoy na maligya. Impalit po na sila og melon, apricot og kaning mga cherry. Duha ni ka klaseng cherry ilang napalit, kaning pula og kaning itom or violet ba kani ambot unsa nang kulura. Unya himpalit po dahil sila aning kalanuna. Ay mo pag dirty minded dira kay kalon-una siya. Hoy, kay balokog unsa inyong huna-huna. Bitaway tamis ning kalanuna. Unya ang palaman ana nuts sa ilalom. Ang usa ka buok ana $5. Ug magkauli ko kaning kalanuna di gini mo absent sa ako ang listahan. First time na ko ning kalanuna nga natilawan. Ang gibalot ana prutas, then gipalamanan og nuts, gibutangan og white sugar. Tamis-damis dayo gaslom-aslom ang lasa ani. Gibutangan din ako ning butter ning gitagip-tip dinhi nga kalha. Dayon gibutangan ako na dira og ham. Tulo ra ka bug ako ang ibutangan kay usa ra ka baba ang mukaon. Para mapatsada-patsada, butangan talag itlog sa tunga. Bitaw ay gigutaw mga ko ang bana gikan sa birthday manunta. Mao na gilutuan na lang nako siya og sudan. Ako ra din ang gidalan-dalanan din ha. Kay aron modaga ng igyok unya maluto. Bantog rang nahilom ni akong binhi dinhi. Gaguyod-guyod man day aning kalanon nga pinalit sa iyang amahan. Alas 3 na dadres kadlawon. Ako na untang gipalong ang suga. Kay mga tulog na mi. Pero gihilakan gyud ni Karina kay iyang ipa-open ang suga kay magdula pa siya. Alas 4 na kapin sa buntag. Mao pay pagkatulog ni Karina. Kay natulog naman ni siya unya gigutom ko. Di gyud masilbig di nato na sudlan nato ang tiyan. Kay unyag mga hugno na unya na tanan nga ato ang buhok din sa limpulo. Nanaon niya balot nga galakaw. Malisod na gyud kayo. Sumintras init pa ning noodles akong giluto. Ako sa ning hinahinayan drig kaon. Mora ni ako ang mga wara-wara karong adlaw. Salamat sa inyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye.